Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Eileen Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako day si Ross, hingkod ang pangidaron, taga Davao Occidental. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong papa. Sa iyang pagka-tenant aning yuta nga among gipuy-an karon. 11 years old pa ang akong papa nga nagtrabaho sa usa ka farm. Hangtod nga na-regular siya sa iyang pagtrabaho niadtong 1978 na siya'y SSS o PhilHealth ug nag-retire siya pag 60 years old na niya. Ug karon 80 years old na si papa. Aron mas inyong hisabtan, ingon inyang mga paghitabo. Rose, Pa? Marika, Oh. Ay, unsan sa kituyo aning papa ay. Pa, nga naman. asa mas si Eduardo? Nagbasket na sa tingal nito pa. Nga naman di ay. Doon na naman di ay mga lahing nga mga lubi. Ipasaka niya to ha. Aron nga makuplas. Ay, pa. Ato lang sang padaghanon, uy. Kay pilaran ko ng mga tinanom ni mong lubi, uy. Siyam ram na kapunuan. Ayaw pagbuot. Kay kuprason ko na pala ipalit sa akong tambal. Bago manggutang nagpalit si mong tambal pa. Atong nagkubrata si mong pensyon. Ayaw lagi pagbuot. Magtuman man mo. Bisan og dili pa na ako kuprason, kailangan yun ang sakon. Kay mga lahing na. Mga taga ko niya na. Mahuga ng akong mga apo. Alhan na ba na liha magduwa-duwa ilawom sa akong tanom nga mga lupi. Kana. Murag may punto na kanang napita pa. Anala, sige, ay. Pangitaon na nakos, Eduardo. Aron masaka na niyang mga lubi. May lahing na bago to? Ay, doon na, uy. Saka na lang ko daron, way saba. Saba kay papa kung di nimo tumano na yung sugo, eh. Di ba gud gamay ra to kung kuprason? Na naman na siya mga puwak nga lubi nga iyang gitapok si Lams Bay. Pwede rang, diliw na nato oprason dayon, good. Tigumon sa nato ron mo daghan. Papa eh. Timam siya nang iya pipila ka tinanom niyang lubi. Murag maiya gina nga. Di na iyang yuta. Yung gitiman. So, dili kang papang yuta, uy. Kang papa man gud ng mga punuan sa lubi diha, good. Kay gihatag naman na sa iyang kaning amo sa una. Kay istorya ana, pag-retire ni papa siyang trabaho sa farm, wa bayris papa siyang amo siyang retirement o separation pay, bitawag ana, uy. Kay gatagan lang sa papa anang gamayng luna ba, nga matukuran ni papa og bay, og mao nang gitamnan sad niya og siyam kapunuan sa lubi. Pero nagkahisgot ko si Papa nga may papili siyang gihuptan sa paghatag na. Ha? Wa, di ba? Verbal lang ang sabot ni Papa o sa iyang amo. Ngatagan siya ng lunaa o di lang siya bayaran sa iyang retirement. Kunya kay patay na ba yung tag-iya ng yuta? Mga anak lang nabilin. Maong may posibilidad yun nga bawion na sa mga anak kita. Kay, wa, man tayo papili sa Eduardo. Papa, 83 anyos na. Murag mahigayon ng gani nga, malimot siya. Ango-ango na sa Papa. Maong, di lang ta maglaom nga, maangko malato ng yuta. Labi na akong, simba ko, mawala sa Papa, oy. Kay, bawi ang ginas tag-iya ng yuta. Ang sulti ni Papa namo nga pag-retire niya, wa siya bayri sa iyang amo o separation pay. Gihatagan lang kuno siya luna nga kamay ug mao ning among gipuy-an karon. May tanom si Papa ani nga siyam kapunuan sa lubi, nga usahay makakupra siya. Patay ng tagya sa yuta nga gikasabot ni Papa, nga tagan siya aning lunaa. Kung pangitaan ako sa Papa sa papili sa paghatag aning yuta, wa man sab kuno. Ambot lang sa kahaog na pero di na mahinumdum si Papa tungo siyang pangidaron nga 83 anyos na karon. Unya, Kun maon na, kun bawion gyud ka na sa mga anak sa amo sa inyong amahan ng lunaa,
pabayad na lang mo sa retirement sa inyong amahan. Unsa tiya? Kay di ba, wa bayri si papa ninyo pag-retire o gihatagan lang og gamayng luna. Oh, mao na imong papa namo. Oh, pabayad mo kung bawion man gani ng yutaan ninyo. Og mas maayo kung inyo nang buhaton karon samtang buhi pa ang inyong amahan. Ha? Uy, ganong batom sa nato, uy. Nga, wa mo sa tasita sa mga anak sa tagiyas pagkakaroon. Bitaw pud sa. O sigurado kung wag yun ay kalibutan ng mga anak sa ilang gikasabutan ni Papa sa ilang amahan. Posible ba gud na? Nga nahibaw biya sila nga ni ata magpuyo din silang yuta. Kaya nagtuo siguro na sila nga tinan pa si Papa. Pero ang bayan sa paghatag aning luna, hindi ko kasiguro kung nahibaw ba gina sila. Sayangas kahagong papa og trabaho ubos nila kung bawian ang taslon na Dardon no? Sige lang. Kay akong kauban sa trabaho ba, nahinumdum ko nagkesgo to siya nga may kaila siyang bugado. Suwayan tanig pagkonsulta yung taa. Kani, kumukao na ni. Pa, mamlay pa kaons doktor ni mo god. Utan, dili karni. Pagkalala ko niyo, bisan o gamay lang karne. Mamatay man tas kakahidlaw aning inyong kalaki, oy. Kadiyot pa, kay nanawag si Eduardo. Hello, Eduardo. Bakit tayo nagana na lang luna, Tirosoy? Ha? Sabot naman pasabot ba, oy? Kay umunti papilis nga gihuptan na na. O ang bayan sa, kung mabayaran pa ba pa siyang pag-retire, dili ko no kung watay kapakita nga pirol o pislip yung piyanos papa nila. Unsa? Akong ipangutana si Papa bahin anang payroll o payslip niya. Wa man kuno siya ana sa pagpanarbaho niya, kay wa may payslip sa unang panahon. Pero kung naaman, nalimot na sab siguro ning akong amahan, kay tiguang naman in taon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, pag-retire sa akong papa siyang gitrabahoan nga farm kaniadto, wa siya bayri siyang amo, pero gihatagan siya og luna nga mao kining among gipuy-an karon. Wa man kuno sila kasabutan. Patay na sa baya ang naghatag ni Papa ani. Wa ba may dag-anan kun bawion niya sa mga anak sa tag-iya? Ikaduhang pangutana, kung papawaon yun ni sa mga anak sa tag-iya ninyo taa, pwede ba sab nga magpabayad si Papa siyang separation o retirement kawa bayri sa tag-iya sa farm, kay lagi, hatagan lang siya og luna nakapuy-an? Ikatulong pangutana, may gipangutana nga abogadong akong igsuon, bahin aning kun mabayaran ba si Papa. Dili ko no, kung wa may ikapakita nga payroll o payslip. Ang ingon po ni Papa, nga wa man kuno'y payslip sa una. Unsa may among buhaton? Ikaupat og katapusan. Na may mga hug si Papa siyang SSS o PhilHealth sa una. Gani, nagdawat man ni siya og pension karon. Dili pa pwede nga mauna lang unya niya ang among ipakita. Nahadlok man gud mi nga kung simba ko mamatay na nis Papa, papahawaon unya mi. Unsa may among buhaton? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong soliran, Ross. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today, it's me. Ako ang mohatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal, personal, mga problema na to sa to ang kapikas, karelasyon, sa to ang mga dokumento, sa to ang pagpanrabaho, sa to ang mga transaksyon, sa to ang mga kontrata, no? Og uban pa. Busa, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Di ko sure ha kung napabay mo pada sa ilahang suwat pinaagis post office pero napamang yung PhilPost ga-operate. Pero kabaw ming mas convenient gyud kayo ninyo ang kini ang Akong Suliran official writers page.
page pero naman po'y email o post office. Pero guys, ang amo alang yung hangyo adto ipada sa kini ang akong suliran official writers page. Ayaw sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan kay di man mi pwede mo tubag ana no adto gyud na didto palihog lang. Pero thank you kaayo sa tanang mo like ug mo follow nako sa Elaine Tantengco Bathan on Facebook ug Attorney Elaine sa Threads ug sa Instagram. Thank you sad kaayo, big shout out among kinasing-kasing na pasalamat sa tanan nga maminaw nato sa radyo, sa YouTube, sa Facebook. Sus, lain-lain sad gyud. Lain klase-klase magyung pamaagi unsaon pagpada, pero klase-klase sad gyud no. Kung unsaon yung pagpaminaw sa to ang programa, di man gani siguro ta makaabot usahay sa radyo nga live, pero naa may YouTube unya naa say Facebook mapaminaw ra gyud gihapon minimnyo ug ang ubang mga programa. Dili lang ang mga drama na apod no, ang mga balita para updated sad ta. Uy, balansihon ba yan ni natong atong pagpaminaw ha sa radyo? Dili lang drama, dili ra chismis, dili ra showbiz. Mag-update gyud ta sa ato ang current events pod. Alegre kay mga nangahitabo ora bas ato ang nasod gumikan sa zona. Dili mo anang mga viral nga updates TikTok maminaw in town tag mainstream media kanang mga legitimate nga mga broadcaster sama ni Attorney Rufil Banyok no nga malamda agan mo og masabtan ninyo ang mga current events o mga panghitabo dili lang sa Cebu, sa Visayas, but sa tibuok nasud pod nato. Okay? Letter sender nato karong adlaw taga Davao Occidental. Tago nato siya, tawgon nato sa pangalan nga si Ross. Si Ross ni suwat ni kay naa sila'y si Ross ni suwat ni kay iyahang papa, tenant, og yuta na lang gipuy-an. 11 years old pa ang iyahang papa nga nagtrabaho sa usa ka farm until na regular siya way back in 1978. In fact, naa siya SSS, naa siya PhilHealth, and pagka 60 ni-retire siya. Iyahang papa karong tuiga 80 years old. 80 years old na unya. Pero pag-retire kuno niya, wa to siya ato na sinati sa drama, wa siya bayri og separation pay. Kitagaan siya gluna kanang balay nga gipuy-an nilang Ross no. Unya naay mga tinanumpod nga lobi, usahay makakupras siya unya ang tag-iya sa yuta nga maoy nakasinabot or gikasabot sa iyahang papa. Murang ni panaw na ra ba ni no. So I think diri ni nagsugod ang ilahang mga pangutana ug mga problema no. Kay kabahin man nga ang payslip good, ang payroll murang wa puy proof no nga sa unang panahon no sa katong pagbayad nila sa ilang SSS or something. So anyway, unang pangutana, pag-retire sa ako ang papa sa iyang gitrabahoan nga farm kani adto wa siya bayri og separation, dili siya separation, retirement pay no. Gitagaan siya gluna nga gipuy-an unya wa sila kasabutan. Ang problema kay patay naman gud kuno ang katong tag-iya sa yuta nga naghatag, wa ba kuno sila dag-anan kung bawion sa mga anak sa tag-iya. Okay, ang ako lang yung pangutana kay dili kaayo klaro sa ako ako sang gi-check no ang imuhang suwat, wa manggug kamusulti kung way kasabutan, meaning way dokumento no. Pero ang inyo wa ba po ni na record no kay sa Department of Agriculture or kung wala man gani gyud no, kung wa gyud papilis or paper trail, dugay naman gyud mo 30 ka tuig kapin naman mong nagpuyo din ha. I think by mere tolerance sa pagpapuyo sa inyuha din ha, sa pagkangan nga nagtikad kas ang imuhang papa sa yuta og pipila ka tuig, I think pwede gyud mong maka-claim no o nga tenant ang imuhang papa unya mo adto mo sa DA, Department of Agrarian Reform, para ma-check nato kung mahimo ba nga magrantan mo luna or ma-official na ang paghatag sa katong luna nga nakasabutan sa katong nipanaw na nga tag-iya sa yuta ug sa imuhang papa. Okay? Para at least din ha ato ang matanaw kung mahimo ba. Mula gini nakalisod no kung wa gyud dokumento laban nagyuta ang ato ang pagasturyahan ba unya later on di ta kapanagang. Pero wala yan nato no. Ikaduhang pangutana, kung papahawaon gyud mi sa mga anak sa tag-iya aning yutaa, pwede ba sad nga magpabayad si papa sa iyahang separation or retirement nga wala bayari sa tag-iya sa farm kay lagi hatagan lang siya gluna nga kapuy-an. Okay, separation ug retirement lahi na. Separation natangtang ka. Retirement na humanjud ka sa imong trabaho pero mupahuway na ka. Okay? So arita sa retirement kay mao nay applicable nga termino kabahin sa pagpanrabaho
nagtrabaho sa imuhang papa. Akong pangutana, mingon ka nga murag way dokumento or proof nga nagtrabaho ang imuhang papa anang katong farm, no? Pero kung nabayran ang iyahang SSS o PhilHealth, naka-register yun na under the name anang kumpanya or sangan atong katong namatay na or employer, no? Kay sila may nagarimit ana didto. Ang retirement manggod ana adto ta sa SSS mo claim. Kung wala sila'y retirement nga program. Kay dili man gud na usay mandated by kana ang SSS man gud na nato gyud ang ato ang ginasaligan to get it. Now kung dili sila mohatag ninyo, pwede gud mo makahangyo kay tenant man sad mo. Nya mo man gud na ang kasabutan, ipa-confirm na lang sa mga nanunod, no, or mga anak nga mo na decision sad sa katong tag-iya sa yuta. And for pila ka years mo gud pud na nga naa mo din ha nagpuyo. And to ipa-formalize na lang na sa ilaha. Or you can go to the DA. Ikatulong pangutana, may gipangutana nga abogado ang akong igsuhon bahin aning kung mabayran ba si Papa. Dili kuno kung wala mi kapakita nga payroll or payslip. Ang ingon po ni Papa nga wala man kuno payslip sa una. Unsa may akong buhaton? Pwede ninyo ipa-check dito sa SSS or sa PhilHealth kung kinsay gabayad. Kay kung registered siya, proof man na nga empleyado siya, there are ways to prove employment, no? Dili lang sa payslip or sa kontrata. Kana, kung mapakita nato sa printout nga ang nagremit sa bayad ang kaning farm or ang katong employer, then of course ngano magremit man kag SSS or PhilHealth sa usa ka tawo di nimo empleyado gyud na nimo. So that can be used as your proof, no? So adto mo sa SSS or sa PhilHealth, ipa-print out didto. Kisay garimit mo gawas man na kay ang record ana di man siguro na unless individual ang pagpay, no, kanang individual self-employed ang ilahang pagbayad sa SSS, pero kung gi-under sa kumpanya, well, that is your proof nga siya gyud ang nga empleyado gyud ang imuhang papa ato nga farm, ha? Katapusang pangutana na may mga hulog si Papa sa iyang SSS ug sa PhilHealth sa una. Gani nagdawat naman siyang pension karon. Dili ba pwede nga mauna lang unya ni ang among ipakita? Correct. Nahadlok manggod mi nga kung simba ko mamatay si Papa, papahawaon mi unsa man ang among buhaton. Okay. So ipa-final ug ipaklaro na like I said, kasuryaa ang mga katong nanunod sa yuta and tell them nga gihatag yun na. I'm sure basin pud naingnan pud na sila sa ilahang Papa nga kanang luna gihatag na nila ngadto sa inyong amahan. So ilan na lang pud nang i-honor. So I think it's better nga paadtuon pud ninyo sa Department of Agriculture kay para ma-check lang pud ninyo kung unsa po'y status or mga katungod ninyo isip pamilya nga nagtikad sa yuta for many years. Iman lang ka, before 1978, so mga 1968, 67 pa, kay 11 years old gug ka, na regular, pagka 1978, so pata na tao, no? Dugay na kaayo. Mga sukintig paminaw, hinaut untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kini usa ka mahuyang na taga Cebu City. Apan kasamtangang ni anak karon sa Mindanao. Ang ito matatampo nagdasingan nga Paulo. Oh, kumusta naman ang gihimo ni mong paron? Humanama. Itaod ko na lang ni. Sige anak. Sige na, itaod na na. O ma. Kuya, video. Tama to. Oh, Diyos mo na may abot. Karoon pa mo kumakakita ng naunga din. Paulo, inighuman ni mong taod, ana. Tabangi ko dinis karinderya, ha? Kaya marag ubay-ubay yun tag customer karon.
O ma, Pag-try pa niya ako, unya, usa ka kanon. sige. Todd, ikaw ba'y naghimo atong parol kanina nga gibitay na mas gawa sa inyo? Ha? Ay, sorry. Nakakita mong good ko nimo ganina ba nga nagtawag og parol. Maunang anak ko. Nice mong good pagkahimo. Dili usual ang design. Kanang makita nimo nga mga baligya sa daplin-dapling. Oh, oo. Maghimo ko every time padong ng Pasko, good? Wow, ka-nice. Ako na si Ariel. Ikaw, Paulo, nice to meet you, Pao. nice to meet you, pod. Yan na imong sudan, no? Huwag kanon. Thank you. Gutom na gid kay ko. Ay, kapuy, ha. Ubay ko, ubay yung customer ganina sa mama mo, eh. Sa karinderya. Dakan kay ko gihugas ang plato ron. Murag hapit, tibok adlaw, nagsige ra gid hugas. Sige hugas og plato. Oh, Ay, salamat kay Dilik busy. nanawag lagi ka. Mga ang taog mo, bi, sa Balduman. Na, basig dili ko tugtan, oy. Basig patabangon ko ni mama sa karinderya. Hala ha? Others na kay ka. Sa ka na nga nakagraduate sa college, no? Kung di ko manawag di mo. Pero kung ano sa kitipla nang mapakita. Dili man sa ingon na god. Busy lang gid kaayo sa karinderya. Basta. Kung kinahanan ko mo ana sa inyo or pananghiran di ka ni mama ni mo akong buhaton. Mari, Basta mauna to. See you tomorrow. Ay, okay ra, uy. Nganong dili good? Ikaw na good na. Tinuod, tita? Okay rin yung mga agmi ni Paulo ron? Okay ra lagi, Marie. Wa gyoy kaso nako. Kay ako, malipay gyud kong magtan-aw ninyong duha. Anong di ba lang ni mo puyaban si Maripol? Kwapa, sexy niya, bright side. kuya. Na? Basin dili ko type, kuya. Basin pang friends lang din ko kutob. Ay, banga ka ni manghod ako, eh. Kaya kung ako pa siya, puyaban ko, eh. Pasagdi na lang gud na sila. Basin, padong gyud na sila diha. Mari, mag-ilis ako, ha? Then, ato na ta. Sige, Paul. Huwat lang ko ni mo din Ganon din naman ta sa hotel nag-inom, oy. Chill drink lang akong gusto. And story-storya. Kaya kung mag-bar ta, for sure, dili kita magdungog. Na, basig dako kitong mabayaran din niya. Ayag ka bala ka, uy. Drinks on me. Wow, ha? Dato. Pero honestly, the reason why gusto di ko makakita ni mo. Kaya gusto ko mangumusta ni mo. Okay naman ko. Anong day ko? Wapagiri ka ni Sulti nalas tinuod. Lisod man. Mas maglisod ka kung ipadayo ni mo ang expectation nila from you. Naglibo ko kung siya na ko sila sa pagsulti. Naibaw manggod ko. Umasuko sila. Pero forever masag ka mag-antos. Mari, okay ra. Okay na ako nga na ako'y friend nga sama nimo nga nakasabot na ako og dawat ko sa kung pag-ako. Nag-uo lang ko. Ha? Ano naman? Mularga naman ko sa US. I will be staying there for good. Ha? Mauna kikita gyud ko nimo ron because somehow concerned ko nimo pananglit wa na ko. Unya magkinahanglan ka nako. Mulor ka di ka? Oh, best. Paulo? Oh. Ariel? Daan pagit ko nga ikaw, gyud. Nagduha-duha kong mudool.
Kay nagduha-duha ko kung ikaw ba gyud ang ako nakita sa layo. Mong niya ni dool gyud ko nimo. Pero ikaw gid ay. Best Marie, si Ariel di ay. O Ariel, akong best friend. Si Marie. Hi. I thought imong uyab. Ha? Dili uy. Kung kibaw pa lang ka. Ha? Marie. Nalingaw kay ko sa tong panaguban ron. O thankful ko nga mas nakaila ko nimo. Oh, ingon mas ako, Ariel. Ganun di naman lang kamatugan sa imong tinuod na pagkatao sa imong family. Isuraan na uwi nga everyday permi kang nagtago sa tinuod imong gibati. Lahi manggod sila. Labi na gid si kuya. Ha? Ngano? Manapat di ay? Tingali, may posibilidad kung mahibaw siya. Tuod, ngano ding naabot ka din sa among dapit, uy. Well, givisit lang ako akong lola. Mustay ko din 5 months. Pero after, mubalik na ko sa Mindanao. Busy ka, ma? Dili man. Malag ta? Ha? Asa man? Dali na. Mga una ta. Wow, ha? Dagan di kay kag gidang baon. Di kita magut man ining kalakiha. Ini atong picnic. Nindot sa ning napili ni mga spot din sa busay. Kay kita lagi yun. Siyempre no. Di ko gusto nga magutman ka. And, siyempre, nag-research kong daan din. Oh, ikaw yun. I like you, pa. Ha? Bitaw. Ariel. Thank you, ha, nga. Nakigsuod ka gid nako. Kaya sa tinuod lang. The first time nga nakita di ka while nagtaod ka parol sa inyo. Gaan gid kayo kung buot nimo. Ingon man sa ko, Ariel. Thankful sa kay ko nga nakailat ka. Kay every time nga mag-uban no, wa ko'y kinahanglan itago. Libre ko nga magpagawas akong pagka-ako. O, komportable kay ko nimo. Huy, ano ka, uy? Tutok man ka na ako. Naibuling ako naong. Wa man. Pero sa tinuod lang, kanina, nagkikik kong kakising mo. Ariel. Pwede? Kuya! Payo ka na ko! Unsa may nahitabo din eh? Ano nag-away man mo? Kini nga lang yung bayot mo hinungdan. Unsa bayot? Doon ay nakakita nila ng Ariel nga bayot. Kaya bakasyon nila sa atong dapit. Nagkuyog silang duha. Paulo, unsa ni ka tinuod? Ma, Bayot ka? musulti man ko ninyo, pero naglibog ko doon saon. Sa ato pa tinuod di ay. Ma! Dili ko madawat na may anak kong bayot sama nimo. Anak ko ni Mama. Ikaw talaga ngayon. Musabot lang ko. Layas! Wa ko'y anak nga sama nimo. Ma! Layas! Diligid sila makadawat na ako sa tinuod na akong pagka-ako. Ano may plano ni Moron? Ipalayas mo kanila. Bahala na. Muuban ko ni mo bisan asa. Kung mauna, ado ta puyo sa amo sa Mindanao. Dili ka kayang biyaan sa dinhi nga. Ingon ani imong sitwasyon ron. Mahal kita ka, Paulo. Mahal sa kay ka, Ariel. Ug karon pa kumubatig sama ni ini. Sukad man sukad sa akong pagkatao, karon pa kumubatig kalipay nga sama ni ini. Nga maka-express na ko sa akong kaugalingon.
sa akong tinuod nga pagkaako. Milayas gi ko sa amo og nana ko sa Mindanao karon ng puyo kauban si Ariel. Og wa ko magmahay sa akong pag-uban niya. Tungod kay wa ko niya pasagdi og na-feel gid nako ang iyang pagpangga og pagmahal diri nako. Dini na lang kutob og daghang salamat, RMN.